Naman ka. Wala naman kang buwag sa amin. O saan dito na ka sa doktor? Oh, pero mayroon ang doktor nga dako kay trabaho uno ng pagpapas ining uwat sa akong naong. Usa. Muhanap man eh. Pero magpabilin ang uwat. Buisit. Buisit ka, Helena. Mapatay na gyud ka aning imong gibuhat sa akong naong. Yan na problema habi, Julia. Kung mangita si Alejandro na ko, inaha nga, nabisi ko sa inventory. Ha? Husto. Ang inventory dahil nga iyang kipangayo ni mo, Franco. Julia, dili ko mahimong muhataw og inventory ni Alejandro. Kaya mabuking ko sa kwarta nga ko gamit. Unsa? Mora, wa ko lang mahimo na ini karon. Gawas pagpa-bisi-bisi. Panuway. Mao ikaw, pag hula-hula na diya og paagi nga maaksidente si Alejandro. Buisit pa. Hain naman ang hilo. Tinitingali maayo nga hilo nga itong gamiton aron mamatay ang atong mga kaaway. Kasi masipya ta. Nya, ari na mo balik na to. Pero unsa may laing paagi ha? Nga mawa na nato si Alejandro o Helena. Kana nga ito na ulubayo. Oh, mas maayo tingali nga ihagmong lang na sa hagdanan si Alejandro. O kinsa man ang hagbong niya sa hagdanan? Ako? Kinahanglan si Lina ang muhagbong niya. Ha, unsaon man, Franco? Akong ingnon si Helena nga ihagbong si Alejandro. Suod na kaayo ng duha, Franco. Nisod sa itong problema na, Julia. Pag huna-huna niya,